mga beautiful friends all over the world. Good morning and welcome to my channel again. This is Kikay Winlin and it's Friday here in Leeuwarden. It's a special day in Leeuwarden because it's a market day nila. So, this morning, magkapisa ko una, kay muadto ko og palingki. Dito na ako mapalit ang akong mga beauty secret. So, nakalista na ang akong mga pamaliton. Karong adlaw, nag-ulan jud. Pero goon lang gihapon ko kay unsaon na lang ang atong mga beauty nya. Barato man dito basta market day, maka-discount man ta. Mag-wise ta sa tong kwarta oy para makatipid ta. Kay sa grocery mahal naman na. Mahal na siya ang coriander niya sa palengke. Sus, kuan ba ka nang daghan tapok-tapok. Ganahan ka ay kumamalit didto. So, mag-bike ko mo adto. Kay diri mag-bike man jud mo adto. Kay walay jeep, walay tricycle. So, we need to bike. Kung gusto ka mag-walk, so maglakaw po ka pwede. A good exercise also. Human, ubanan jud ko ninyo mga mamshi o mga beautiful friends kung unsa ang akong mga pamaliton. Diba? Para masundog po ninyo. This is very affordable. Nya, tiyaga lang yun ka. I-blender ra. Dali ra kaayo man. Inom mo na to. Lami pa kaayo imong pamati. So, magkapisa ko una. Then, mag-prepare ko mag-ilis. Then, muadto ko. Palingki. Kay malingaw kita sa ilang palingki. Abangan jud ninyo. Ha? Ubani jud ko ninyo sa palingki. Parang nakakita na pud mo og Netherlands. She's mga friends, mga gwapa kayong amiga. Ready na si Kikay Winlin mo atong palingki. Bahalang ulan. Pero padayon lang gihapon ang atong mga planos kinabuhi. Kay saon na lang ang akong mga beauty secret. Dito paliton sa palingki ra gid nakita. So, dara akong basket, mao na ko sudlan sa akong pampabeauty, pinky pareha sa atong mga aping nga nagpink-pink. Okay, ako nagkuhaon ng akong Mercedes-Benz, ang akong bisikleta. Mao na siya ang akong service. Okay, magmalipayon ta. Maadto na ko. Hello mga mamshias, mga friends, I'm ready to go. So, I'm going to the city today. Ready na ko. Na akong basket. So, mag-bike na ko padulong sa city. Okay. Warden. And you can see the people here. It's a lot of, yeah, hi, hello. And a lot of fruits. So, magsugod na ko pamalingki din. Ano siya, Ako daw siyang human, pero lang asawa, buutan kaayo. Taga Cebu kaday. O taga Cebu, dili siya magpakita sa napay. Mahadlok, ma-famous ba, ma-artista. So, naani diri. Kani siya, tagiyan ni si Ani, the owner of the fruit stand. Na ako karoy, porsyento, ani diri. Discounted, yeah? Discounted. I have discount there. The owner of the fruit stand. Okay. Say hi to my YouTube. Bye-bye. No, it's not bye-bye. You have to subscribe. Hi! Ako listahan mauni, so I need pipino. Mauni lang pipino, mauni price sa pipino nila. So tulot 399 euro na ana sa kumbag. Unya na ni siya bayaran. I need green apple. I have to get green apple. 3 euro 4.99. Okay. Is the coriander. Mauni siya kung paliton tanawa isa ka kuan isa ka bangan, so daghan na kaayo barato, so dara magkuha ko siya spinach, makuha po ko spinach because I need spinach for my green juice. This is the lemon that I need to use in my juice, so I will get this now. So that's the price of the lemon. This is the orange, I need this also. Tilawan na to kung tamis ba di ara. So, tilawan na to ang orange kung tamis ba. Sige kong kaon, nagulat ko sa akong bayaran. Gisulod ang ako. Mga ipamalit. Yes.
So, na-enjoy ko. Barato ra kaayo. Akong nabayran kay 7 euro and 80 cents. Daghan na kaayo. Tanawa na gud itong basket. Daghan kaayo og sulod. So, makatipid ug makamura gud diri. Ana, every Friday, maanhi gid ang mga tao. Ang mga momshes and friends, man ako pamalingki dara. So, padulong na ko muuli, parang sundan na nako ang akong tutorial unsaon pagbuhat sa akong green juice. So, don't forget to like and subscribe my channel and more beauty tips from me, Hikay Wenlin. So, see you next time. Bye!